Gipaligsan og pison sa Davao City Police ang mga bora-bora nga tambotso ug improvised cannon kun lantaka nga nakumpiska sa mga otoridad sa gilusad nga mga operasyon sa managlahing lugar sa syudad. Sa record sa DCPO, 296 ka bora-bora nga tambotso ug 270 ka lantaka ang gipangguba. Nakumpiska kini nitong ulahing semana sa Disyembre 2025 ug unang semana sa Enero 2026 aron masiguro nga mapisat ug di na magamit pag-usab ang mga bora-bora nga tambotso ug lantaka. Gibalik-balikan kini ug ligi sa pison. Hindi tayo pwedeng yung ningas-pugon ba ngayon lang dahil na mainit tirahin natin. Di dapat tuloy-tuloy to. Kaya may instruction tayo, they must always coordinate with the barangay chairman kasi yung barangay chairman maraming sumbong na nasasabihin sa kanila ang kanilang nasa sakupan. So with that, tulong-tulong, then madali nating ma-identify yung bahay, kanino yun, pakiusapan natin yung magulang. Gihibang operasyon, batok bora-bora nga tambotso, tungod daghan ang nagreklamo, kay dako kining disturbo hilabi na sa kagabion ug sa oras nga ting katulog. Bahad sa DCPO nga daw adlaw nila ang operasyon aron mapakgang ang mga masinupakon sa balaod. Gimanduan na sa Davao City Police ang mga station commander na mas pahugtan pa ang ilang pagmonitor sa mga nagagamit og bora-bora nga tambotso sa tagsa-tagsa ka area of responsibility. Na ilan nasab ug nakiistorya na ang kapulisan sa mga shop na nagataod og tambotso nga bora-bora. Puputulin pa yan, no? Kaya pinaipit talaga. Makita naman natin na despite nung pison ng dumaan, di pa rin talaga madurog, di ba? So, gupitin pa natin yan, then ipapadispose natin ng properly. Subay sa Republic Act 4136 kun ang Land Transportation and Traffic Code, gidili ang paggamit og modified muffler isip suporta sa Republic Act 8749 kun ang Clean Air Act sa tinguha nga makunhuran ang carbon emission ug noise pollution. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.